Pahubas me kay hotdo na to ning isda diri. Kay Lisa ning bag-o. Handa pa ni birthday ni Wendell. Tara, birthday boy. Happy birthday! Yeah, boy. Handa, ginagawang isda. Isda ng dako ng tilapia. Yan lagi sa dong. Pawa dong, para dong. Abis dong. Tilapia dako. Ano nila? Patong sa on. Kahoy patong. Taklubi na yan! Taklubi! Taklubi! Da, ba. Kuha na gini mo lang. Wala dyan pa. Dako yun eh. Pag 3 pataas! Lord, ako kayo. Magkamatado tumateng kay mga manglubong na tumateng. Ay lagi mo. Ay sana tamag-tamaka dara kay manglubong na. Pwede na! Uya, apil sugba. Kunya takluban. Bubog ngid. Ule. Nilas. Malhin nun. Matay. Matay. Ay, sa kong matay. Iyan, nasa mga buti sa mga lapok. Pero na puti oh. Ay green oh, kanang green. Tigana na bro. Nagturon, nagagmay pa kilo. Dagan kay kayo, wala unong nubo. Pasuhan. Dahil sa katapukan oh. Ya, dala. Urut. Ratong! Come on. Masa? Yo. Kobe. Raw. Oh. Makan ni mo. Pag 3 pataas!
Nakita ko sa katuan. Lupa ko. Di pa pigil. Punda ko ay. Sigang mata. Mana? Ganda ko. Ha? Lubong. Sabi ko lo. Lalong sunit. Init yung samad ko eh. Bakit yun ko eh. Maon dito. Ano yung kumila? Okay, tugan. Maria. Tirgana ay. Ano kayo eh? Sa kabag. Yung kalawang. Paano yung sa kabag oh? Pwede sa kabag Sabi eh. ko lo. Ay, baldi. Sige, magmay. Ay, nagko. Anyway. Ano bigay magko? Ano bigay? Yak, ang dako-dako. Tara yung butang. Ang marot bigay ba eh? Lawon yung uban. Lawon ba eh? Pero kani, kasi tiyaw. Kasi Da. Dakon. Kawatan man. Da, kawatan. Siro kali. Kapan to mama na? Kawatan. Burot naman ang nangti. Ka. Dili na ka bye. Ha? Bye-bye. Sige. Yeah, boy. Gara-gara ni Awi. Oh, sipat kayo. Sipat yung migo na ko ba? Sipat kayo siya.